magandang yumaga mga ka-BTV. Welcome sa itong mukbang challenge karong adlaw. Ang BTV Entertainment o ang BTV YouTube channel mga higala, dunay ni-send ka ito nga ato mga followers nga i-challenge ta og mukbang. Mo ni atong giandam karon ubang atong BTV cast nga mihimot og mukbang challenge. Pero unique ni nga pagka mukbang challenge nga naman. Kaldero, ito lang ang gilid, pasilan mga igala. Netaklog, kanon, puno Nawa. See? Puno ni. O niya, sa nandan, daghan ng mga pagkaon sudan. Pero unique ang atong mukbang challenge ko. Why? Sabaw with one fish. Kimo mo sa isda? Tamban. Ngawa kaila si direct. Usa ng tamban, usa ng tuloy. Tamban, mo na siya ang kaning kung tawag sa mo sa butuan niya, kung ato dapitan tuloy, no? Sabaw, inilunan. Sugdan ta ang mukbang challenge, mga igala. Kaya ba ka nato ni? Basa-basa pinulun. Masuboy ko ba? Batik. Busog na Patrick. Ha? Kaya busog? Di ba goal? Hindi ka mukhaon. Ha? Hindi ka mukhaon rin na. Hoy, tawag ko. Ilaway mo siya gitsa. Gilaway ko. Gusto mo. Kaysa yung Iya. Ama sili, Lan. Silihan mo na. Oo! Wake up para di ma. Oo, ano na itong daya ba? Oh, why kat ni kay bahala gudagan ni para makita ang land bitaw sa hour. Oy, salamat Ranix. Pablo sili. With sili. Okay. Wow. Ha? Koreano persist. Actually, diba nagsabot na. Pero ako gito gusto ako kayo mahimo, kaya gutom kayo. Shout out. Patrick, alaway na Patrick noon. Shout out Francis. So, init ang karon mga higala. Pastilan. Ba dapat gibabugol ni direct no? Pero mas dami ang inanunan kung yun ang rice. Mo. So, subdan na. Oo, Fish delight. It's a challenge, no? Onya, ang ito mga viewers diyan nga nagtanaw sa atong sudan karon nga ininunan nga naglamay mo. Now, I challenge you. O sabay inyong pag-isend sa YouTube channel nato mga igala, no? Kaya itong ihimo ron niya. O sabay inyong gusto po nga i-next na itong imukbang o kinsa ang inyong gusto nga mo execute sa itong mukbang. Si Direk ba? Dave Abella? Si Leophil Labasida aka Bruce, ang atong cameraman? Si Rodel Kimud alias Simud? No? Kaon. Or si Julayka? Diet ko. Julayka Amiana? Romero Sique? Bernie Balinsona? Ranex! Ranran! Atong one, o sa inyo gusto challenge. Direk, sugod na. sige. Bye, Mr. Ayan pa yun yung ganahan. Patrick na to. Laway na ng Patrick. Laway na ito. Sunog na sa Patrick. Gusto ko siya. What's the taste? Now, basta yan yung mga situation direct. Ganaan ko ganang yan nga kanasudan yun, no? Kay, ang akong philosophy, akong kuhan, yan yung mga situation direct. Bahala ko sa kabuk isda, natuman ng yun. Bahala ko sa kabuk isda, ba't nagkasabaw?
Okay. Why? Nawa ang galang sa bagod. Pasay mo, nagasabaw, galang sa bagod. Pero Rodel, wag mo kwan. Pero din, wag yan. Roden, Kalawan. Loser! Siya basta kung mahurot na, sa may... Ha? Hindi. Tagunan din. Kanang asort of kanang... Nakuha rin mong challenge. Ano ka mo challenge? Hindi ko na ko ang kwan sa atong viewer, kaya atong viewer may... Aside from that, atong tumayo ang challenge unya ato pong nag-come up nga nagkabula to kaya din ang gusto dito gusto kisna. Ito, survival. Kita ro din. Isod may na. Isod may na. Ano to? Wala, dito nakuha yung gano'n. Testingan kita na ito ang dito sa... Hindi na kami pipili-pixel. Wala, ako nung sobrang nakawin ka mo. Pinutundi ko ayun. Suwa siya sa buwa. Usa na nga ka. Puro ka pa rin mo sudan. Di mo direct. Duwagan pa na sa Di na challenge ang sudan nimo. Dugangan nimo. Pili ka. Ha? Pili ka. Puro ka sudan. Dapat, puro sudan, puro kanon. ganira sugod. Lain nagkaw kada shoot. Kaya tayo, di na ito putlan para dito sa mga... Hindi na rin yung daya. Actually, kani siya nga kuan. Hagbay na nanay ni suggest ani. Nalimot lang katala. Yap. Nanay ni suggest ani sa una pag pagsugod na to si Julayka. O ito sa ato mga kuha sa ato mga YouTube BTV YouTube palatik sa ato mga followers may yung adlaw niyo. Wala ka maminaw. Ni suggest si Julayka ana. Magbang ya ta guys. Kani atong sundon. Live. Pagibasa ko sa mga YouTube itong mga nag-read ba? At mention. Ablan. Waterboy. Katong gusto nga i-challenge ang atong mga kaubanan, you can text, no? Oy, message sa to YouTube channel mga igala. Unya. Yung mo giablitan na tipo. Ano ba yun? Ang babaw. Tama, break. Abli. Besh. Liam Joy Sui Tattoo. Oy, si Liam Joy. Joy to. Lloyd Medina. Lloyd Medina may buntag. Edgardo Rafaela. Si Edgardo Rafaela may buntag di mo. Edgardo, kumusta? Ramil Magalon. Hmm? Ramil Magalon. Ramil Magalon. Sabas Gaita Jr. Oy, Sabas Gaita Junior. Hindi na sa Saba. Mel Calibre. Nice ang mga video sa BTV. Ano sa ka? Bernabe. Abri manan. Huwag ka pabrihan ako siya ka. Di ba ang ginagawa ba? Aw. Yuk, kilat. Wala ko na kung ano. Ha? Nagkapag-abrihan na nila eh. Wala yung sudan ka? Wala. Challenge, no? Saan na rin? Brian Riuyan. Brian Ruyuyan. Benji Talisik sa Kalam. Julius Apilanyo. Well, Julius Abulanyo may buntag. Giovanni Haranilla. Mikhail
Gulo gulo kung karon. Amo na isa ka sa bukas. Ha? Ibalik ko. Ibalik ko balik sih. Dapat. Oh, horot na. Oh, lagi. Nagkusog-kusog niya pero okay ano yun eh. Ay, tubig pala di ka mo. Yun, mutukon ta. July ka nag-chat mo lagi? Matol pa niya nga kanang wa mo ko sir. Pandas, si Robert Olavides Diaz. Si Robert Olavides Reyes. Oy, Robert, mayong buntag nimo kumusta? Bunal. Ano sa bunal? Bunali. Bunal. Bunali. Ano, nag-live ka? Bes, balik ka mag sa BTV. Yan na. Yeah, kailangan ko patikim. Oh, excuse. Ayaw. Oh, dan. Ang sabaw, kumaya lang. Uy, si Junjun Felipe, daghang salamat at nag-upload na po mo bagong video para sa mga katauhan. Jun si Felipe. Good morning. Jade Arnoza. Ulok. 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 Ano siya? Ulok tan. Dili ulok. Ulok. Kaya si ulok. Lok yang ano. Yang sa kon ba yung ng Facebook niya ulok. Tanawa. Sa katunang sound sa ko ano eh. Pabo. Sound sa pabo mo na siya. Nga, na-worries lang kay ang atong emergency responsive anda man ron. November kasi mahina po sa atong mga higala. Nag-standby ang medical team dito gawas. Kinsa? St. Peter. May kaangat ni ron. Nanto rin magsamar ba? Oo. Nanglisod tig sa marne, busog man. Ang sili na lang isang daan eh. Yo. Ano na eh? Unang bulan, tatlo party na talaga. Laro na ito kung Ano naman? Ginawa. Direk, kasi next Sunday, ibabok ba? Patrick, ikaw next mo na Sunday. Kaniha ka na. Buwadbit ka man. Ayo. Isang na buwan. Mm. Katong giwod, lami part. Wait. Pagka-over niya. Lami mo lagot. Tak mo lagot. Anak.
Buang ka diha, kadako. Ako katanaw gani. Lipong mo gani katanaw. Murag tuwas ka dito kunulot. Lipong mo katanaw Si buang. Tuang nga nahurot naman kaliro. Sa kaliro naman na. Ako katanaw na lipong mo gani nun ko. Saman, kaya kay pa Pariski ka, Parisko ka ni Boy Iso ka man eh. Boy Iso ka man. Parisko di. Lan. Oh. Ako ito na ba na mo kamulag kagaya ni. Baba. Oy. Amay nun ni. Ya, amok bangot. Mas mayo daghan ang sudan. Yan ito rin na. Ano? Naroon naman ako daw. Naroon na sa- Busog ka. Pwede na sa direct ko. Ewan naman. Wala busog naman. Wala dito. Iya po, iya po, ada, iya po, iya po, iya po, iya po, iya na. Kita lang. Kita din lang. Tubang din lang. Busog ka ulit. One shot. Ay, tubang din kalero. Iya na, na. Alo. Iya. Liba. Ang bagay. Hindi na sunog eh. Papay, Pupo na, pupo na. kasama. Tuk-tuk niya. Balaw dan kapur eh. Entrance kay 100,000. Kuwag singat. Nawag tangapas mo. Kaul ni Sige, gana. Extra total ya. Kung may among ikuan para din. Kailangan din mo kaya. Buloy. Buloy na. Ano yun? Sana ako bagong cellphone. Sunod ang rada. Yep, sana ako bagong cellphone. Yan naman ko. Ako din. Kapin doon. Kapkat lagi, hindi kayo kapkat. Oo. Ano ba? Ano? Binuto. Ano? Wala? Iya. Oo, bimoro. Sabaw lang. Ay, kumusta na? Kumusta? Alawa. Alam mo yung giberin? Urot. Anyway guys, money. Sa half of this episode, medyo ni kakaktak doon kaya naman. Uso kanina kaliro direct, murag ako mo doy, murag pag tulog ka tao, o pag tao. But unfortunately, katunga ako na hurot, katunga pag-aralan, which is success gapon,
nga wala sud no. Ang kadiro. Now, for the next challenge o inyong doon may mga I suggest o say labod nga mo mukbang, then just message sa to YouTube channel sa BTV Cebu o ang atong BTV Entertainment. For the next episode, mga igala, para sa nga atong ikuan ato ning kanang ikanunay nga mapalingaw ang atong publiko panahon nining pandemya pinagi sa mukbang. Okay na. Gipalingot lagi mo. Hoy, isog kamay! Gimo lagi si mo gipalingot. Oh, ikaw silik. Salamat og sa sunod gimo na pud nga laing pagpanag-uban kini inyong higala. Benji na si ko ba ni Ranex, si Boy Sugamay. Hoy, isog kamay. Sa atong first mukbang challenge. BTB, BTB, Cebu, break it down.